subscribe on YouTube. Hey. Yeah. Yeah. Loy kayong Pilipinas ron, gumika na ning korupsyon. Wala ko masayod kung nung sagyod ang tinuod kay puro man sila kuno. Right? Nganong ibasol ninyong Duterte, nasa iyang time yahay man ni kalakaw miss night ug makauliming safe kay na wala man gyudang crimes. Nibalik na po nga diksi mong left, nibalik na po nga diksi mong right. Delikado ng Pinas karon all day and night. Pilipinas wanay money, money, money. Gikawat mga piste, piste, piste. Bisan sila'y nasakpan, Duterte pasanginlan. Sa Manila ang arang baha, pero dito sa Davao nag-imbestiga sa manang estayla. Mura man nagikolera, dili bayami tanan bugo, kahibalo mis nahitabo. Ayaw gyud migling laha kay pabor gyud ning sara kay syaray pag-asa. Duterte lang malakas ang tinuod nga leader sa Pinas. Dili pareha karon leader, dili tahuron kay utropong oblokot. Nibalik na po nga diksi mong left, nibalik na po nga diksi mong right. Delikado ng Pinas karon all day and night. Pilipinas wanay money, money, money. Gikawas mga piste, piste, piste. Bisan sila'y nasakpan, Duterte pasanginlan. Sa Manila ang arang baha, pero dito sa Davao nag-imbestiga sa manang estayla. Mura man nagikolera. Yeah! Hey! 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 Usap ng panahon, lahiras kagahapon. Sa panahong Duterte mga Pinoy talahuron, pero karon ang Pinas kaminusa na sa gawas. Niubos ang moral kay ang leader nato hangal. Iyahay lang pasikat bagad na wong mga hinampak. Way uwawan ni malbasing gusto ni og hapak. Na apay bingklawan, murag gipangkatlan. Gusto pang musakay sa isyu ang ganahan. Na apay MBA, gilimbarok na ni, pero dili mo kapugong sa mga Duterte. Kay kumubangga mo matunaw mo promise, kay dili ninyo kaya ang ultimate sa DDA. Pilipinas wanay money, money, money. Gikawats mga piste, piste, piste. Bisan sila'y nasakpan, Duterte pasanginlan. Sa Manila ang arang baha, pero dito sa Davao nag-imbestiga sa manang estayla. Mura man